Mayong buntag mga igsoon ko diha kang Kristo. Niining santos na misa ato'y apil sa tumapag-ampo ang mga intensyon sa atong mga mission partners. Mga pasalamat nga gihalad nila, J-Rug Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnanon Family, Bernard and Rose Enriquez, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adaptar and Family, June and Vilma Daddy and Family, Linmar Podador and Family, Gina Herrera and Family. Thanksgiving and prayer protection, safety, and good health of Kem, Lance, and Alvin Gonzaga and Socaire family. For Thanksgiving, protection, and good health of Alexis Calanyas and family, Elina Calanyas, all her family members, relatives, and friends. Richel Luca, Rafaelito de Luzon, Ronnie Dropan, Jim and Grace McManus and Rhea Sidian. Thanksgiving of Margate family, Dreamvet GPI and Donata Lalian and family. Our Lady of Lourdes, Davao Multipurpose Cooperative Shareholders. Rita and Marina Upaw and family, prayer for protection from sickness. Villa Carmelita Resort, Mr. Doña Lectawa and family, and Mr. and Mrs. Ronald Bing and Diane Reyes. Jerry and Remy Husol and family, Mr. and Mrs. Melvin Asombrano and Diana Divine Cocolumber and Hardware. For the 52nd birthday of Enrico Zosimo Cabanag. Thanksgiving for the gift of life of Elsa Alegria Galang. Thanksgiving of Mr. and Mrs. Julito Araneta and family, Flora Mangin, Sister Leia Zozobrado RVM, for the 15th birthday of Sofia Venice Erasmio, Thanksgiving of Bing and Francisina Borgamento Toreno, Thanksgiving and protection from disease of Philip Joan and Anya Padillo, Thanksgiving and prayer protection, healing and good health of Mrs. Liway Serrano, Thanksgiving for all the blessings and gift of life of Nadine Christie Pakumbaba. Ato iampo ang mas special na intensyon, healing and fast recovery ni John Francis Fuentes, Gina Avila. For the safety and good health of all BF Incorporated employees and all sister companies. For the guidance of the Holy Spirit in facing this pandemic and beyond. For the protection of the Catholic Church. Healing for newborn Lois James Llames from ear infection. For the complete healing of Sheila Juarez. For fast recovery and complete healing of Mr. Alejandro Adaptar. Angelita Giligan, complete healing of Christine Joy, healing of Apollonia Gamay on her 85th birthday, healing of Ramirez family, complete healing of Benji Venus. Ato iampo ang mga kalag nila. Ananias, Feliciano, Coronada, Giavanisa, Judian, Orly, Warlito Roque, Teresita, Erineo, Bonifacio Jr., Glicero Sr., Ednaria, Rogelio, Eleonor, Maria, Sofronio, Juliana, Pedro, Judith, Bienvenido, Alderico Sr., Rogasiano, Joash, Teresa, Ricardo, Malu, Julius, Chavi, Bernandita, Noli, Mauro, Meding, Melchi, Allen, Brave Saretan, Sahara May, Modesta, Catalino, Baltasar, Manny, Nestor, Liza, Diosdada, Elpidia, Ambrosia, Chodoro, Leonila, Elias, Josefina, Rosa, Juanito, Victor, Anacleto, Eulalia, Antonio, Isidro Sr., Sergio, Nathaniel, Diego, Chodoro, Eufronio, Francisca, Felisa, Enrique, Macario, Agustin, Emma, Sergio Sr., Pelahia, Claudio, Eugenio, Romano Guerrero, Rosalina, Marciana, Justino, Vicente, Mauricio, Michael Henry, Felicidad, Ruben, Ariston, Fortunato, Juanita, Roman, Caridad, Luisito, Esmeralda, John Michael, Constancio Sr., Donata, Constancio Jr., Maria, Josephine, Rustico, Bernabe, Rogel Sr., Eugenia, Pacifica, Maria, Cipriano Sr., Reynante, Jerry, Regina, Iluminada, Tomas, Maria, Anatolio, Rolivan, Lino, ug ang tanang kalag nga atong gihandom nining Santos na Misa ug ang tanang kalag sa Purgatorio.
kami, Ginoo, sa pagsunod kani.
Mga igsuon diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Ani ana kita karon sa ikalimang Domingo sa Kwaresma. Si Jesus nagmasinugtanon sa kabubuton sa Dios hangtod sa kamatayon, ug tungod niini nahimo siyang tinubdan sa kaluwasan. Apan ang iyang kamatayon maoy kinatumyan usab sa kahimayaan ug pasidungog nga iyang nadawat gikan sa Amahan. Siya gipasidunggan tungod kay iyang gihalad ang iyang kinabuhi alang sa katawhan, usa ka pagpadayag sa matuod nga paghigugma. Kita usab makabaton sa susamang himaya kung matinud-anon ang atong pagsunod kang Kristo. Ug niining panahon sa Kwaresma, gipahinumduman kita nga makahatag lamang kitag kinabuhi kung mahikalimot kita sa kaugalingon ug magsakripisyo alang sa uban. Ang mangulo niining santos nga misa mao si Most Reverend Romulo G. Valles, D.D., ang atong arsobispo sa Davao. Manindog ang tanan. Paminaw nato karon ang tawag sa panahon. Ugablihan ta ang atong mga mata, ang matarong buhaton ta. Panahon na sa pagpagpo, panahon na sa buhing pagtuo, panahon na sa pakighusay, pakiguli. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. mga igsuon, ani ana kita karon sa ikalima nga Domingo sa panahon sa Kwaresma. Sa makausapag, yatagan kita ni talagsaon nga higayon nga magiguban kang Hesus atong manunubos ni santos nga sakripisyo sa Eucharistia. Busa mangandam kita alang niini pinagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios Nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga kalapas ako ug dako iyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoong Dios namo nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw diha niya ng gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari
uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang dala ko sila gikan sa Ehipto. Wala nila tumana ang maong kasabutan, bisan ug ako ang ilang Ginoo. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Inig-abot ni adtong panahona, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Ug mahimo ako nga ilang Dios ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo. Kay silang tanan makaila naman kanako, gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila. Pasayloon ko ang ilang mga sala ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Linisi ang akong kasing-kasing, O Dios. Linisi ang akong kasing-kasing, O Dios. Kaluy ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akog maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Linisi ang akong kasing-kasing, O Dios. Usa ka malinis nga kasing-kasing gamaa dinhi kanako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan. Ayaw kuhaa kanako ang imong balaang espiritu. Linisi ang akong kasing-kasing, O Dios. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon na dinhi kanako ang maayong espiritu. Tudluan ko ang malapason sa imong mga dalan, ug ang mga makasasala mamalik kanimo. Linisi ang akong kasing-kasing, O Dios. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliyo po si Jesus uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga nagmasinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Himaya upagdaigan ang kanimo, Ginoong Hesukristo. Ang Ginoo manakan ninyo. Maanaa usab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo
sumala sa pagsaysay ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Pipila ka mga Griego na hiuban niadtong nanungas ngadto sa Jerusalem aron pagsimba sa panahon sa pangilin. Miduol sila kang Felipe nga taga Bethsaida sa Galilea ug miingon, "Sir, buot kaming makikita kang Jesus." Pusa miadto si Felipe ug misugilon kang Andres ug silang duha nangadto kang Jesus ug ilang gipahibalo siya. Si Jesus mitubag kanila, "Ang takna miabot na nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas gawas kon kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kini daghan. Ang pagmahal sa iyang kaugalingon kinabuhi mawad-an hinuon niini apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi nining kalibutana magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako kinahanglan mosunod kanako aron kun hain ako atuwa usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Nabalaka ako ug unsa may akong isulti. Muingon ba ako, amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa? Dili, kay ang hinungdan sa akong pag-ani mao ang pagdawat niining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya may tingog gikan sa langit nga nagkanayon, gipasidunggan ko na kini, apan pasidungan ko kini pag-usab. Ang mga tawo nga nagbarog didto nakadungog sa tingog ug miingon sila, midalugdog man. Ang uban miingon, may anghel nga misulti kaniya. Apan si Jesus miingon kanila, dili tungod kanako misulti kining tinguga, kundili tungod kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando niining kalibutana. Ug kon iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang mga tao kanako. Sa pagsuti niya niini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga modangat kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, aniana kita, sumala sa akong giingon sa pagsugod sa misa sa ikalimang Domingo sa Kwaresma. Dunay unom ka Domingo ang Kwaresma ug ang ikaunom sunod nga Domingo. Apan mao na kini ang sinugdanan sa Semana Santa. Sunod Domingo, Palm Sunday na, Domingo na sa Lukay. Busa, maingon na to, naghinapos na kita nining panahon sa pagpangandam. Kwaresma is a time, balik-balik kini, of preparation. Pagpangandam sa atong kaugalingon, gingon ako, kining pagpangandama, unsay nature ni ini, masumada na ito paingon nga, kini pagpangandama ang pagsusi, pagmapabalandong, pagtanaw, kumusta naman ang atong dignidad, atong personalidad, nga giluwas na unta. Nganong ingon kong giluwas na kutud kay kita binunyagan. Busa, the whole time of Lent is a renewal, pagbago, another appreciation sa atong pagka-binunyagan. Unya, kung makuha na to na, ako ganing balik-balik, nindot ang atong pagsulod after Lent, tunga-tunga sa Semana Santa, musulod kita sa dakong pagsaurog sa hinungdan sa atong kaluwasan. Sa hinungdan nga nga gibunyagan kita
ugang gahom, ugang beauty sa bunyag, nagsukad niya ng dakong hitabo nga itong handomon. Ang iyang kamatayon, o ang iyang pag-antos, passion, death on the cross, and His resurrection. Mao gina. Nya kining karon Domingo mga igsoon nga naghinapos na sa makausapa, gipainunuman kita, gitudluan kita sa bubuing pulong sa Dios. Kanang usa ka bahin ang iyang passion, death. Very powerful symbol panahon sa Quaresma ug Holy Week. Via Crucis. Unya, binisan to paghalok sa krus, pastilan, kundi pa COVID-19 ni, dugay mahuman ng pahalok sa krusipiho. Abtag alas 11, alas 12, maglinya ang mga tao sa katedral. I think last time nga dunay, wala pa COVID, ning abot tapit ang linya tubangan sa City Hall. Linya gina. Baga, magtagduha, tagtulo ang linya. The cross, the crucified Christ. Unya ka ng passion sa cross, doon na pa itakong prosesyon sa Santo Entierro. So, His passion and crucifixion and death, tako kayo nga larawan na, kabahin na sa, dili na fiction, event, hitabo na. Ang anak sa Diyos namatay sa cross. Busa, karong Domingo hamingon siya sa tumoy sa Ebanghelyo, sa pagsulti ni ini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. The cross, the crucifixion. Importante kin Domingo ha karon. Kanang Hesus nga nagbitay sa cross, in agony ug namatay sa cross. Nya ningon siya karon, ato ka ng palad. By the way, kitang tanan, padulong sa atong kamatayon. Pero, daghan na to, mahadlok sa kamatayon. Daghan na to, mingon, pagisgot anak pre, lain kayo ng kamatayon. Bisay ako gani, makuyawan ko magisgot sa kamatayon. Padulong ta niya anak, walay lalis, yet, we refuse to talk about it. Nature na ito, mahadlok na sa kamatayon kay that will be the end of everything. Unsa kay tabuk sa kamatayon. Mao na, si Jesus sa cross ang kamatayon, mao nga atong salvation. Nindot kay ningon siya. Unless mamatay ka, unless itisok ang liso, unless you face the death, you will not gain life, eternal life. Akong gipasag tarong ni, itisok sa to ba? There's a mode. Dili ni mo kalitag tubo, pero unless a grain of wheat is planted. Mo na mingon si Jesus, kining taknaa sa pagtisok, kining taknaa sa kamatayon, takna ikan sa amahan. Siya ang the one giving me a seed and planted me diya sa kamatayon. Busa, unsa ka ng pagtisok nga ato usab nga lesson. Pagtisok, sumala sa plano sa Diyos. We die and He died with the pagtisok samahan. Mo nang ingon po sa Ebanghelyo karon, di ba klaro kayo, basa tayo siya. Ningon pagdiag moabot ang takna niya si Jesus sa pimurag nag-thinking aloud. Unsa man, moingon ba ako na sa Ebanghelyo? Unsa man? Nabalaka ako nining pagtisok. Nabalaka ako ug unsa man akong isulti. Moingon ba ako, amahan, ayaw ipadangat kanako kay taknaa? Wow. Mao gina. Yut ingon siya, itisok ako, dili ko musulti niya na, kay ang hinungdan sa akong pag-ani, mao ang pagdawat ning takna, ikan sa amahan. Busa, kung magtanaw kita sa atong kamatayon sa kalawasan, mao po ang atong pag-approach
sa kinabuhi padulong sa kamatayon, sa modo ni Jesus sa cross. Kinabuhi nga itisok samahan, kinabuhi nga gisurrender sa kamot samahan, aron maayo ang atong pagkatisok sama sa lugas nga trigo, ug mulambo kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Nga mamunga kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang sulat nga to sa Hebreo, nga atong gibasa ta atong tunga, dunay nindot nga explanation. Nindot kaagyod kung atong susihon. Kay niingon ang tagsulat sa Hebreo, pero tuguti ko ninyo yung siya nga. Si Jesus isip atong pari, sa diyang misampit siya sa amahan, nakig-relate siya sa amahan, parang sasamba sa itong pag-ampo ba? Makaingon o sa nga, ay sayon naman na siya kay anak sa Diyos man. Di man ko, ingon siya, ingon ang sulat ko to sa Hebreo, pag duol niya sa amahan, uban kini sa agulo, cries, supplication. He was, do not mistake that, he was tempted also. Moingon ba ako nga dili ayaw? He was tempted, but he did not sin. Wala siya musupak sa but he agonized sama nato. Muna kanindot. So this Son of God on the cross, balik ta sa Ebanghelyo karon, wa na nagbitay dito nga nagngisi kay sayon niya nga anak sa cross, anak usab siya sa tao sama kanato. Mo nag-ingon sa middle reading. And therefore, this Christ, atong giilang nga manunubos panahon sa ending sa Kwaresma and human sa Kwaresma pagsaulog sa passion and death and resurrection. Naatan niya, makasabot siya kanato. Siya ang anak sa Dios ug anak sa tao. Ug akong balikon mga igsuon, the good news is, kanang personalidad ni Kristo nga nasa cross, kanang capacity, kanang kapasidad, kanang orientation nato nga andam kita isip liso sa trigo nga mamatay sa pagtisok sa amahan. Nga dili kita musupak, ayaw, dili ko magpatisok. Murag di ta kay balok usay may tabos to kamatay. Kanang kapasidad to be trusting and confident nga itugyan ang atong kawalingon sa tigtisok sa liso. Like Jesus on the cross, 7 last words, Amahan, ang akong espiritu, akong kawalingon, itugyan ko kanimo. Uban kita niya na, Son of God and Son of Man. And that whole mystery of passion, death, and resurrection, gitisok, gipahitabo na ito sa atong pagkabinunyagan. Na anang personalidad ni Kristo, gibutang na din ha. Gibutang sa atong pagkabinunyagan. Pusa, kung naaman ugaling nining panahon sa Kwaresma, still, napay paita. Uy, naapan nang giingon dili mo, unsaon man ako ni? Mulikay ba ko ni ini? Kining kasakit sa pagbag-o sa kinabuhi, kamatayon na aron mataw ang bag-ong pagkatapos usab. Mulikay ba ko ni ini? Lisod man ni. The capacity to do that is there. That's the good news. Ngunit advantage nato kung maingon ta. Nining kinabuhi sa pagtuo. That's our gift. Gifted kita ni ana. Dili tanang mga tao dunay view, deep view, lalom nga paglantaw kinsa kita. Yes, special nga liso, grain of wheat nga itisok. Apan mabanhaw kita tungod kay ang unang gitisok mao ang anak sa Dios ug anak usab sa tao. Muending ako mga igsuon sa unang pagbasa from the prophet Jeremiah.
Ningon siya, mubo babasa, pero ang unang kasabutan, sabot sa Diyos sa tao, gahi king tao mutuman sa kondisyon sa covenant. Gisulti ka na ang desire sa Ginoo sa tao. Magsabot ta ha, kumpak, ako ang tuburan sa kinabuhi. Mao ni style sa pagpuyo ninyo ha. Mao na ni ha, kung mutuman mo sa contract, dunay kinabuhi. Niingon si Jeremias, pasilan. Gahig ulo ang tao. Niingon si Jeremias, maghimo ako bag-ong covenant, bag-ong kasabutan, bag-ong treaty, bag-ong contract. Unsa na ang contract? Ang stipulation sa contract nga mo ni buhaton ninyo, di na ko ibutang sa papel. Ibutang na ko sa inyong kasing-kasing. Deep inside, you'll be able to follow the contract na. Ano sige pasabot ni Jeremias? I will write my law into their hearts. I will place my desire of life, joy, and peace, that orientation, I will write in their hearts. Mga igsuon, ayaw kalimti, ang kasasabon niya, the new identity nga naa nato. Mabito, ay kalimti, dako kay ta, wow, first baptisms in the Philippines 500 years ago. Unsa ka ng bunyag ritual? No. Sa ilalom, babago kita, mahimo kitang Christ-like, and therefore, nining kinabuya, kung doon na kita via crucis, apan, uban niya ng law of Christ, personality of Christ, written in our hearts, we will walk, carry our cross. Yes, mamatay kita, apan sa tumang pagsalig, like liso, nga itisok sa cross sa atong kamatayon. And then, in faith we believe, the glory of the resurrection will be ours too. Kitang tanan, nagato ako sa Dios. Nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang atong mga katirimanong pangamuyo, tungod sa dakong gugma sa amahan kanatong tanan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak, kansang pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw, nagluwas kanato ug naghatag kanato bag-ong kinabuhi. Maghiusa kita karon sa pagampo sa atong ipadayag ang atong mga panginahanglan ug sa matag pagampo kita moingon, Ginoo, puna kami sa imong gugma. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga ang mga pangulo sa simbahan, ang Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian, magpuyo unta sa pagsakripisyo ug pagpakamatay sa kaugalingon. Magampo kita. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga ang mga nagdumala sa atong panggamhanan, mahinampon unta nga moalagad ug magmalahutayon sa paghatag sa ilang kaugalingon, susama kang Kristo nga mitahan sa iyang kinabuhi alang sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita. Ginoo, puna kami sa imong gugma.
nga ang matag usa kanato magmaisugon unta sa pagpakaylap sa ebanghelyo nga maoy makapabag-o sa kinabuhi, ilabi na diha sa atong pagpakilambigit sa atong kaigsuunang mga kabus. Magampo kita. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga nag-anto sa nagkadaiyang matang sa pagpanglutos, mga hinikawan, mga nagmasakiton, labi na sila Charlie Mendez ug Dennis Reyes, ug mga himalatyon nga anaa karon sa mga balay tambalanan, makasinati unta sa pag-alim nga nakasuka diha kang Kristo. Magampo kita. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang atong mga mahal sa kinabuhi nga mipanaw na, ilabi na ang mga kalag nila Raul, Felix Jr. ug Orlinda, na makadawat na unta sa ganti nga gitagana kanila nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Magampo kita. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Amahan, tabangi kami nga mahisama sa imong anak, nga si Jesus, nga nagpasakit ug nagpakamatay aron ang tanan maluwas. Dasiga kami sa imong gugma ug giyahi kami sa iyang mga pagtulunan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog dawa Ginoo, king mga kasangapan ug Ginoo, mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among katanuman. Ang panamahimong lawas ni Kristo ihatag alang sa atong kinabuhi. Palihog dawa Ginoo, king mga kasangapan ug Mga igsuon, magampo kita aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagahom, dungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinaagi sa gahom ni ining sakripisyo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamo nga makasala sa among pagkamapatason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong pagkamaluluyon ug kaayo. Ug busa, uban sa mga anghelo mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos.
agahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, himaya. Sana, sana, sa kahitasan, tayo nang nagaanti sa ngalan sa Ginoo. Sana, sana, sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawatak kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong hanumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ako ang imong ubos nga sulugon nga obispo, uban sa tanang mga pare ug madyakono. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anha kanimo makagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Amahan mo nga anak sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karon adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug pili mo kami, itugyan sa panulay, hinununga, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Maanaa usab Karon kanimo. makatagay kita sa usag-usa sa timaan sa kalinaw. Ang kalinaw manaa kaninyo. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit
alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Kini maong akong lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawat kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giulas sa inyong kapasayloan. Dawat kini sa akong handumanan. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ka sa Santissimo Sacramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili kanako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw og sa tibuok kong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawat kini sa akong handumanan. Magampo kita. Nangamuyo kami makagagahom nga Dios aron sa kanunay mahilakip unta kami pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas ug dugo nga among gikalawat. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Magpabilin sa pagtindog. Gibag-ong Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluloy-on ug mapuangurong amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan aron mangayo sa imong panalipod batok niining kagaw nga COVID-19 nga nakahatag og kasamok ug mikalas na og mga kinabuhi. Nangamuyo kami karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug pinaagi sa imong makaalim nga kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Iuli ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitahasan sa pagpangita sa tambal alang niining maong sakit ug sa pagpahunong sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga namugna gumikan sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining maong mga bakuna sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang sa among mga lumilihok, alang sa maayong panglawas, nga mag-alagad sila sa mga masakiton, uban sa kahanas ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kabaskog sa hunahuna ug lawas, kusog sa ilang pagtugyan sa kaugalingon, panalipod batok niining maong sakit.
Nagaampo kami alang sa mga natakdan. Hinaot unta nga mahibalik ang ilang maayong panglawas. Panalipdi ang mga nag-amuma kanila. Ipadangat ang walay katapusang pahulay ngadto sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa kalisod, sa pagtrabaho alang sa kaayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Hinaot unta nga ang among pagpakabana ug pagkamaluluyon sa matag usa kanamo magdala kanamo latas niining krisis ug magdala kanamo ngadto sa pagbag-o ug pagkabalaan. Kining tanan among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod, usanta nga inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among pag-ampo diha sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay sa tanang katalagman, o mahimayaon ug bulahan nga Birhen. Amen. O Birhen Maria, kaayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. Ang Ginoo manaak kaninyo. maanaa usab kanimo, Atong daykon ang ngalan sa Ginoo. karon ug hangtod sa kahangturan, Ang atong panabang anaa sa ngalan sa Ginoo. nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Manalangin kaninyo ang atong Dios nga makagawom sa tanan, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang santos nga Eucharistia, atong dadon ang pagsalig ug kalinaw diha sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tuwani kami, Ginoo, sa pagsunod kanimo, sa pagsubay sa dalan, ang dalan sa kaluwasan. Tuwani kami, Ginoo, sa pagsunod sa lakang mo, mga tunob sa hawan, timaan sa kagawasan. Tuwani kami, Ginoo. Atong pasalamatan ang nangulo nining santos na misa karon. Most Reverend Romulo G. Valles D.D., atong Arsobispo sa Davao ug CBCP President. Live gikan sa Archbishop's Residence Chapel, F. Torres Street, Davao City. Ug daghang salamat sa atong mga mission partners. Alpha Golden Associates Insurance Agency, Alvin Kiamlans Gonzaga and Family, Bernard and Rose Enriquez, Carico Nutraway Systems Incorporated, Carlita Serad, Daro Family, Diana Divine Cocolumber and Hardware, Dr. Oscar and Mrs. Georgie Grajeda, Romango Apartel and Suites, Dreamvet GPI and Donato Lalian and Family, F. Lida and Marlo de la Cruz and Family, Engineer Brenda Howe and Family, Engineer Jerry and Remy Husol and Family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardida and Family, Genoveva Montoya, Harlene De Lison, Mirna Dropan, Belia Luca, Jovi Dehan, Jade Bookstores, Mr. and Mrs. Dodo and Glo Catayas and Family, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Jerry and Mira Flortan, Jim and Grace McManus and Riasi Dian, J-Rog Marketing and Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, June and Vilma Daddy and Family, Linmar Podador and Family,
Gina Herrera and family, K101 Pharma, Lovelia Tan, Manaog family, Margata family, Maribeth Juarez, Moses and Partners Management, Joseph and Noah Construction, Mr. and Mrs. Julito Araneta and family, Mr. and Mrs. Melvin Asombrano and Diana Divine Cocolumber and Hardware, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adaptar and family, Mr. Rude and Mrs. Jean Sobiaco and family, Miss Elena Calanyas, Mr. and Mrs. Alexis Calanyas and family, One Cycle Mile Corporation, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Our Lady of Lourdes Davao Multipurpose Cooperative Shareholders, Petit Coco and Coffeeville Apartment Homes, Villa Carmelita Resort, Mr. and Mrs. Ardonian Carmelita Lectawa and family, Inday Balanlay, Marites Ramirez and family, Nelson Gemong, Flora Mangin, Bernardina and Catayas family, Chofila Villegas Bisnar, Jenaline Cabanag, Hana Pareja, Avelina Gimpaloran, Philip Joan and Anya Padillo, Mrs. Liway Serrano, Lorena Habay and family, Bing and Francisina Bargamento Torreno, Albert and Mary Luna Sul, Michael Herasmio, Tan and Iba family, Tresita Arpon, Senya Pacumbaba, Mr. and Mrs. Crisanto Denampo and family, Mr. and Mrs. Gary Jimenez and family, Mr. and Mrs. Areneo Labor III and family, Mr. and Mrs. Gemars Gian and family, Mr. and Mrs. Bernard Denampo and family, GKK San Isidro Labrador Tagboy District 3, Igaco, Samal, Legion of Mary Immaculate Conception Parish, Piña Plata.